and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Mahimo bang kalimtan ang kagahapon? She's down. Hi. Hi. Abi ko, dili ka na gyud pagkikisulti pa nako. Dili ikaw nga kung tuyo. It's your connections. Connection sa unsa? Nasayod kong may kaila ka nga mga detective. Detective? Alang sa unsa? Ipapangita ko niya si Larry. Busa hatagi ko sa labing maayo mo nga kaila nga detective. Aron makit-an na niya si Larry sa labing madali nga panahon. Unsa? Hennessy, wa ka pa ba kapuya? Obviously, wa. Og dili mahitabong kapuyon ko sa pagpangita ni Larry, Dave. Tungod kay mahal ko siya. Gusto ko makasulti ang maong detective, personally. Hennessy. Busa karon dayon, dinhi sa akong atubangan. Tawgan mo ang maong taon. Dili ka ba gyud makadawat nga? No. Hennessy. Sige na. Dial his number. Way problema sa kwarta. Nasayod ka gyud ni ana. Bisan hutdon ko pa ang akong kwarta, lakip na ang akong masunod sa akong mga ginikanan, I won't care. As long as makita nila si Larry. And if they feel, They won't if they are going to do their best. and if they do, Shut up, Dave! Why imposible sa kwarta? Makita nila si Larry. Kibati kong sa dili madugay. Magkauban ko na pagbalik si Larry. Hennessy. Ibuok gabi ikaw wa makatog. Lola, Nakasiguro ka na bagyod ni ang nagtawhada. mahal ko si Jason, Lola. Ay, wa pa magkumubati o gugma sama nimo apan nakasabot ko. Unsay buti bang ipasabot, Lola Taling? Nga wa ka mahigugma ni Lolo? Ang amahan sa kong amahan? Hanggang buot kong ipasabot ba nga. Lahi ni anang gibati mong gugma nga murag nag-uros-uros. Ay, lahi na yun ang kabatanunan karon. Pagkalisod ng paggangon. Tungod kay matuod ang among gibati la. Malipayon ka ba? So kay, karon pa ko mubati og sama ini ka malipayon la. Kung mao ka na, kung siya ang makalipay ni mo, dili ko ikaw pugngan apo ko. Apan pahimang no lang. Ayaw lang sad ihurot ang tanan mong pagbati. Pagbilin og gamay, alang sa imong kaugalingon. Lola, ayaw ka pala ka, Lola. Dili ko pahilako ni Jason. Mahal ko niya, ug buhaton niya ang tanan alang nako. Hinaot paon ka, apo ko. Hinaot paon ka. Lami ang mahigugma. Apan hinomdumi. Nga kaluha sa gugma ang luha. Lola Taling. Bida. Ngayong lao magkinang imong pangagho diya. Kulbaan ko, Inko. Mga sawa magyug ka kay Lili. Yung kulbaan mo ka. Ambot ba? Murag nagsago lang akong gibati. Murag, kulbahinam. Natural lang ka ng gibati mo, Undo. Maybe. Apan, Undo. Unsaon naman lang kung mahitabo ang gikadlukan ni Lili nga kalit nga mabalik ang imong panumduman. Tumanon ko sa mga kusani, ha? Nga siya nga kung piliun, Inko. Mahitabo pa kahang piliun mo siya.
Kung sa pagbalik unya sa imong panumduman, mahinumdum ka usab nga mahal mo ra usab di ay ang babae nga imong gibiyaan. Inko Pedro, Dili ka na imposibleng mahitabo. Nalimot ka man karon sa imong kagahapon, apan abot unya sa higayon, nga mahibalik na ang imong panumduman ug mahinumdum ka na sa tanan. Mahimong mahinumdum ka na usab unya nga may babae ka na ang gimahal ug gisaaran at tubangan sa altar. Ug ang imong saad ngadto kang Lily karon nga siya imong pilion, posible nga imo lang unyang baliwadon. dili ka na mahitabo, Inko Pedro. Mahal ko si Lily. Siya ang babae nga buot ko ikauban sa tibok kong kinabuhi. Ako, Si Lily lang. Ako hinoon, panikuan na ako ka lang. Panagana lang ba? Hinoon, manghinaot lang ta. Ako do, manghinaot lang sa ko nga ulitaw kapag yun. Aron, huwag mamahimong komplikasyon sa plano ninyong pagpakasal. Hinaot pa unta, Inko Pedro. Lingkod. Lingkod mo. Salamat. Dire ka na, Lili. Hey, gahapon tibok gabi imong nag-oban. Nya karon magtapad-tapad na sa mong duha mo, dire ka. Dire. Nahibaw ka, Lola? Hibaway! Oo, nabagoy dili mahibawan akong tabian magkiningingan lag Pedro. Ako, nga lugod. Oh, kaya nga no, dili tinaan, ha? May nga bitaw kagahapon nga sila nag-uban ug wa ka na mahibaw kung hain silang duha ka nagukod-gukod man ka ni sila. Ay, kinigos taling. Gukod-gukod ba sabtag ato, Ling? Sabay niya! Gukod ka ato na. Unsa man gusto kang gukdon tatag sundang dro? Ayaw. Balain na ba yata hapit? Mabalai ka karon. Oh, mao man gani nga pagtarong diha kay tiguang ka na magunta balaik magkuan ba magkumpare kumpadre. Ana. Ay, lagi ko nga tiguang. Kaya matandong nga akong galbo na. Hagkan ka. Haba dia, hagkan karon. Sungag kunta man sa noong karon unsa man man na daw. Unsa man mamay mo ode. Mamalayay mo ode. Mamalay. Onya. Nya, hay mang sundaanan niya. Uy, laki na nga pwede na taling. Nga, nagkuhan naman siya, nagkinananay naman na sila. Nagkinananay sila, unya ako. Waman ko kaapel. Kita sa Ling. Kinananay siya, aron di ka magmahay na. Hoy, Jason. Pag niragod ko, kay gamay na lang dyan ko ang do. Masungag ko na duning dakong agtang. Ay, naway sa taling ay, lapad mga kang ilong. Kunot og liog. Ilong eh, bitay suso, bitay. Sapyat. Bako. Bagag kalyo. Pangag. Nanaway ka labi akag si Madam, ha? Balog mangkaling. Barog ko. Kay ipospos ko ning bangko ni mo, dakong itloga ka. Lola, ayaw la. Hupo! Ayaw la. Kabili ko do! Ay lang siya ko, Inko. Patara na lang. Sabay. Patalo, maigo ko. Laki man ka. Patara lang. O, di ko mo baus. Dili, bawal. Di ay, sige day taling. Day taling kong bulahan. Kung imong ikalipay nga ako, imong pasakitan, sige, padayon. Kaysa ako unyang kamatayon, ikaw akong unguon. Ayaw lagi kong pumili. Ayaw kong pungi. Kahit ang kuguan ko gining hanggaw na ka. Lola ba? Gusto na ko mo, anak. Murag ko mga batanon pa nga nag-away. Uy. Hilom do. Maugad. Di enta mag-away taling. Wa na tay angay. Wa pa tay angay ba? Kay wa pa man tay abuhan. Sayo ko istorya. Sugta ko, ha? Sugta una ko. Ha? Aron ako kang mahandusan. Mahandusan, ha? Himuan ti kag abuhan. Mahandusan day hahanggaw gid lagi ka. La, nang usa ka ba na? Ko.
Ko, puyo lang tingaling ko. Hinumdumi nga, namahita karon. Busa puyo na. Ay, nagpuyo na ba ako? Kalma naman gali ko, awa ko. Wag yung kumudagan. Bisag, iya pa kong hapsan. Day, taling, kalma na, day. Sabot-sabot sa atong kasal, day. Basa! Ambisyoso! Simbakaw ka aray! Simbakaw ka aray diha. Suwa nga ka. Saan ka, day? Uban ko! Sa! Uban ko. Uban ka sa Co-hosto na. hanggaw yun. Di yun ka sa Ing co-hosto na. Wa mo salir ang imong mga moves. Ay, wa man yung kunimo tudloy og tarong god sa imong mga moves do. Double wedding ka ta. Kon mo sugot ko. Sugot na. Buyag! Bala ka, oy! Kapo nagpamugos mong tigwanga ka. Puspusan taman yung kagdayon ron. Sige ron, pagtabi ka ron. Ayaw, kuyapan niya ko. Kinsa pa may inyo ikasabot na. Silang duha. Ha? Wa man siya kay labot, ay. Kay wa man kay klarong ikasulti. May kadaog din tabi. Kami na lang dere magsabot-sabot. Ayaw, uy. Sum ko. Unya, nagkasinabot naman yun ni silang duha. Itakda ng ilang kasal sa sunod adlaw. O siya? Hindi ka. Sunod adlaw dayan. Uy, pagkadali, God. Sige. Sutuig. Abuang ka. Kadugay, God, anak. Dili ka gustong dali. Di sila gustong dugay. Unsa man gid kataling. Kanang hustora ba? Hustora. Kining ako, Ling. Husto na gini. Bastos yung kang gawa ka, ha? Wa na mahusto ka, nalutay na na. Ay, nga na bastos may Ano ba taon na? ko, eh. Nga na bastos ko. Asa mo napitang bastos ko? Katugog imong gengan! Katong nga imong kakahustora ng ima! Nga bastos mo na. Di pa ka na nga, husto lang ako si Muha. At kung bukod na yung karoon na karoon ka, kung bukod na yung ha? Ano naman ang bamong duha? Asa man mong duha, lele? Gisan! Magsabot na lamig amo, Lola. Kay Ha? kamong duha, di man mo magkasinabot. Onsa? Agay na yun, uy! Manukol man ka, uy! Dako na kay kuya mo pati kong duklon! Huwag ka kita na nga nag-uul ko! Kita kaayo. Na, ha? Mao maganing gidukol ta ka aron mahigmata ka. Mura kabayag ba kagagaog nga. Ngano ka? Nakabalita na kanay. Sa unsa? Sa bagugong balita! Ihanggaw. Sa unsa gani? Ay, nga magpagkasal na sila si Jason o Lily sa sunod buwan. Oo. Madagang hulay na dyan ko ininay. Uy, ngano man? Kay magpagkasal naman si Jason sa lain. Unya ngano nga man ka diha? Kay ganahan man ko niya, be. Unya kay di man siya ganahan nimo. Kung dili pa sila mapakasal, maganahan naman unya siya na ako kay mamugos man dyan ko niya. Kahanggaw gid nimo dyan na. Puyo diha ay. Ayaw pamugos sa lalaki nga dili di mo. Suon nako. Nga daghan og laki, nay. Ay hanggaw. Nga dili mo gukon og laki. Nadili ko, ay! Magukudyon ko na, ay! Gukuron ka na ako to si Jason! Hangtod na sa simbahan! Bala na ko noon sa akong dangatan! Hala! Usay hala. Nainumdam na ko! Sa unsa? Hala! Gi-amnesia man dito si Jason! Usa ka buwan! May usa pa ko kabuwan aron pangitaon ang tinod nga pamilya ni Jason, ay! Unsa? Husto! Husto pangitaon ko sila aron mapugngan ang ilang kasal! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!